Hey, what's up? Good morning mga kabingkabs. Karon day kay adlaw nga Domingo, no? Ya. Wala tayo duty. Ya. No na to nga. Suro ita diri sa gawas, jogging ba? Ya, mga tayo nakita nga intro ganyan, jogging nga to. Yan na lang kay dire gusto i-share ba about this mga pamumuhay dire sa mga hapon ba. Matag Domingo. Mao gini kasagaran nilang buhaton, kasagaran dire na are. Ako ipakita niya. Ang uban nakita mo sa palibot Tag Domingo ang uban nagbike-bike, uban kay nagduwa og soccer. Mao na sports dire sa Japan, guys. Dili kayo famous ang basketball dire. Ang sikat kayla dire kining soccer o kanang soccer o baseball. Mao na ilaha dire. Mga sumo wrestling. Usa ni inyo makita na guys sa view guys, sa video. Bata pa kayo bagi train na sila kay usa ang soccer sila diri, baseball mga pinakadakog sweldo na sports. Base sa akong naipauwan guys. Og naare ko diri guys sa kuan guys. Kini kanang kuan ni diri kanang sapa ba? Sus pinakadakog sapa diri sa Tokyo kini diri. Idogawa River. Yan na guys, sapa dia. Inyo makita guys kung unsa ka advance sa mga hapon magunahon na ba. Ang diri sa Japan ang bawal yun. Mao na inyo makita da guys Kini akong gipatungan diri na dito ang sapa. Ang sapa dito guys, ang ilan na butangan daan og kuan. Ang mga balay ba nakakuan yun ba, naka layo jud kayo mga balay ba, lagyo mga balay lagyo jud kayo ba. Once musaka ang tubig guys, inigsaka na sa tubig, dili siya sad ka diretso diri kay ari pa man siya moagi diri, murag seawall ba, mga seawall ba. Mga water wall ba. Ang gitawag lang ng seawall ba siya, murag ali siya ba. Taas yun guys, santo ni dito. Nya dire sa kanang mga kuan diri, seawall. Kanang niya sa makita diri sa mga nakabutang mga sports facilities at di daghan kay tao. Di kini sila yung gobyerno sa mga sa Japan di tihik mohatag nani mga facility para sa kalingawan. Grabe yun. Dito pa na sunahan perti madagana. May nani doanan. Bilib juga lugar yun. Usa siya ni sa akong nabiliban diri. Nya nila sang kuan sad wasay kulba pod, for example masaka ng tubig na mga kalamida diha. Mga nabo sila flood control system nga mukuan sa mga baha ba. Kay lahi mga ni Japan guys kay kuan ba kanang ilahang mga drainage ba, di para sa tuwa ba, drainage sa tuwa kanang mga kanang mga magkatag safety kana ilaha diri guys, usar guys, nasa flood ko mga nasa sa ilang mga drainage system guys sa tanan mga uwan o kuan usar giano na wala na ilahang kawat pag safety sa balay wala na ilaha diri. Ana ilaha diretso na magagis kanang mga pipe ya diretso na sa main ilana sila diri guys. Kuan kila kanang centralize gid ilaha tanan ba mapa drainage o mapa tubig ug mapakuan mapa kurente ba na unsa pa ilaha planado kita na nya najoy purpose ilaha ba ilang ipangkuan diri najoy purpose ilang mga ipangbuhat
usa sa akong nabilibang ri guys. Sila ha. Nay kuan yun ang gobyerno ba, advance magunahon na lang gobyerno ba. Kini nangutana mi sa po na ni kini. Kini gibuhat ning mga nani. Dili pigi siya mga kurakot nga pagkabuhat ni mga nani siwol nga diri. Kay kuan gunit for the future guno ni. Inani lahat gibuhat. Ini na ang mga balay naagid siya sa kuan ba standard gid siya ba wala gid siya mga naas dugol og balay. Una kas dugol og balay para sa tuwa kakuan ay kabaha na mabaha silpi. Mo yung una makuan kay namas dugol di. Kini matagaan pa ang tubig. Apay lawan ng tubig mga kuan. Di ba guys inana ba? Inana sila ka advance ba? Inana pun tatuan. Nindad sila dagit pero wate mahim sina. Makakuha nila lugar makasuya sa gutan na guys, maura na mga share nyo guys hantong sa sunod video guys na ako'y ma-share about sa Japan ako i-share nyo guys buhatan na ito video guys karon maura na guys ayaw kalimut mag-subscribe ako channel guys para na ito guys kanang nasa tayo mga matabang nga mga kuan mga mahatag og idea ba sa uban ba nga wala pa kay wala kay kung sa jud kanang mawala ka ring Japan kung ganahan man makaingan sila nana rin na diha so guys mga kabingkabs, don't forget to subscribe my channel guys. I'll see you to my next video.